sa sayutihan sa kong bayaw adto sa ibabaw. Tara, let's go. Mo ni mga idol, mo ni agyanan padung sa sayutihan sa kong bayaw adto padung to Tumason. Mo ni. Kung pagkuhan ari mga idol, daghan dangog kayo mga idol. Mo ni agyanan padung sa sayutihan sa akong bayaw at sa ibabaw. Karon maglaag mi didto kay tuwa man sila ako magwa nga to bahong bayaw. Mo na mga idol. Ari agi. Okay mga idol, di anak ko sa sayutihan sa akong bayaw. Hangat ka kay tungason kayo ag ganang-ganan. Ari ni sa sayutihan sang bayaw dari dia. Among tanawon ni daghan na bagbunga. Hangat ka do. Napay mga ero diha, pamukan mga ero wow. Oh, diara mga idol oh. Tara sayutihan sa akong bayaw, ang bayaw to adto sila tuwaga. Gabutang og baybay sa nga sayuti. Kay grabe katay, grabe naghanap katay ga tambok bakit asima naman sa bayaw. Dari o. Ari o na to. Kini daghang bunga o. Tara mga idol o, mga daghang bunga o. Tuminabaw naman nga. Habog man ni Kadyo. Kwak! Ninabaw naman nila. Grabe bunga o. Tagsa naman kasakong bunga. O, daghang bunga. Nga nini mga idol. Aron mo, daghan pa ni sa bunga. Iluan ni siya ning mga patay. Nga naon na sila. Gunting ba. Aron di siya kuwan. Di siya hapdusan ba. Naon ni siya. Ngani pag hinlo ning sayuti. Mo pay pagsugod ning buylon ya. Iluan pa ni siya. Kani nga naon ni siya araw hinlo ba kaning mga bukuan, mga dahon nga patay. Unya mag-abono ka ni at last kas asa siya ka buwan. Punuhan nimo aron daghaning kuan bunga. Unya kas ara ka mo tanom bining sayuti. Unya abtag mga 3 ka tuig pa ni siya mausa madaot. Adto ta sa pag-ida ning sayutihan mga idol. Bye-bye sila na rin. Ang gi kuan. Di araw mga idol, nabaw kayo, masabot ka nga na oh. Masabot mo ka ni. Bakit tunik ko dani dako-dako kay nabaw ra. Kwak. Yara. Tagiya mga idol oh. Ahong bayaw na siya. Kaniko ni siya niya. Tapos jay kuan, sayutihan. Kuhon ijang sayuti ani maabot na nig mga kasako kuha na siya sakyanan. Ani secret millionaire ni pohon. Mo na secret mga idol sa bye. Ipaghukot na daple na hay adto to. Pero sayon ra man na kay mga sport mga sila mga bye mga idol. Nagiyon ka pa panganbangan. Tagpila na yung rolyo. Yo. Kinilo. Kinilo na tagpilang kilo. 165 kay wa nay rolyo. Tagpalaran man ladyo. Ladyo na di ay po di ay. Saan na di haran sagna. Mag-upa na yung sayo tibayaw. Kaya tuig nam kanina na ginahinay man. Ginahinay kay naikot init man. Ay nga ni mga idol na ikuan sa taplin ba kunya at sa ibutang kaya ron di ko man ani tangala po ni og kuan nailon. Ay mga idol basta mugdaghan na rin sa yuti dare gusto na mo palit ari na mo palit sa bayaw ay problema
Nana mo ikakas, dari ra mo palit sang bayaw kay naghanan nito mo, sulod ang kilo. Wayang bayaw nga way ukaluya. Ibihan kadto. Pwede naglima asawa. Okay. Mga idol, adto ta sa ibabaw kay dako pa ni. Adto tong tanawon og isang area adto mo tay unang gitanom sa bayaw at ibabaw. Nindot na ritamnan kay hangin, bugnaw, munang ganahan ang sayote. Basta abunuhan raman, tarang. Are, ita si babaw. Kaning baybayan niya, habog mi pag namunga ni nabaw naman. Okay kayo. Bunga o, nindot kayo, mga lami kayo bunga. Okay. Angat mga idol, kitunggason kayo mga idol. Wala naman kayo jaging-jaging kay. Wala naman may basketball. Walo na kabuwan. Are mga idol, kani muna yung unang tanom nga kuan. Sayute. Muna yung nakakuan-kuan na siya pero hidloan ka po ni siya. Hidloan ka po niya na parang mudaghag bunga ba? Para mudaghag bunga. Nana na. Hidloan na siya. Nana. Para dahag bunga. Ari taunahan mga idol kay nay bunga dari mga lami ag porma. Dari mga idol oh. Og bag-o pa ka magtanom na sayote. Batangan ni mo supernet kay pang kuanan nis mga lapinig kanang pambuhuan ba madaot ni siya. Pero daghan na din nakaapas ng lapinig daghan na. Muna nga inuan na nimo pagbunuhan guwaron na nimo kani mga idol nga niya imo ning guwaron ni siya nga na imo nang kuanon ba para pumuk ang iyang kuan nindot tambok ag tubo ni sikreto ani unya sige na kag-harvest dani daghan na kag harvest ug abtan na nig patkabuhan di makabuhan di kasi mo pagtanong. Ari ta mga idol, ari ta sa unahan, napay area ari. Dako ni siya nga area. Kani mga idol mo ni una mga gitanom sa kog bayaw ani. Niwang pa ni siya kay pagtanom na ni ting init ni siya pagtanom. Atong tutong ubos tambo kay tinguwan. Kanang kani kuani ting init ni pagka tanom ni sayote. Pero maulian ra ni siya kung hinluan ni. Mga idol, gani ra ta man ang video. Daghang salamat sa pagtan-aw og ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. Mo subscribe ato niya click the notification bell. God bless to all and good day.